Surfs up sa atong Bisaya Pride, atong ilahon ang tulo at 3 ka mga Surigao-non. Siargao-non ang atong mga surfing champions na mosalmot sa 2021 El Salvador World Surfing Games na mao ang unang lakang aron mo qualify sa 2021 Tokyo Olympics. Tara na, og atong ilailahon sila John Mark Marama Tokong, Edito Piso Alcala Jr. o Nelby Blancada ang atong Bisaya Pride. Sugod karong umaabot ng Mayo 29 hangtod Hunyo 6, magtigi ang atong Surfing Philippine National Team sa 2021 World Surfing Games nga pagahimon sa El Salvador aron makasulod sa Tokyo Olympics. Atong ilailahon ang tulo ka mga delegado nga Siargaonon sa giingon nga kompetisyon. Una dinhi ang atong 2019 Southeast Asian Games bronze medalist nga si John Mark Tokong o mas naila sa ngalan nga Marama. Si Marama usa ka 24 anyos nga taga Siargao Island. Nagsugod sa pagsurfing si Marama sa edad nga 5. Tuig 2007 sa edad nga 11 anyos, nagsugod siya sa pag-apil sa mga kompetisyon sa pagsurfing. Ug niadtong 2015 nahimo siyang unang kampyon sa international competition. Niadtong 2017 na-scout siya sa Philippine Sports Commission ug nahimong usa ka Philippine athlete. 2019, nahimo siyang pambato alang sa Southeast Asian Games nga gihimo sa San Juan, La Union ug midaog og bronze medal sa shortboard category. Ang sunod nato si Edito Alcala Jr. o mas naila sa angga nga Piso. Si Piso usa ka 33 anyos, gikan usab sa Siargao Island. Nagsugod mag-surfing si Piso sa edad nga napulo. Matod kang Piso, usa ka foreigner nga ginganlag Jerry Degan. Usa ka tagiya sa resort kaniadto sa isla ang naghatag kaniya og usa ka surfing board nga nagkumbinser kaniya nga mag-training. Tuig 2006, nagsugod si Piso sa pag-apil sa International Surfing Competition. 2008, ang unang higayon nga midaog siya sa International Surfing Competition. Pagkahuman niini, tuig 2012 ug 2014, mikampyon usab siya sa Siargao International Surfing Cup nga gihimo sa Siargao Island. Gawa sa pagka-atleta, usa-usab siya ka surfing instructor ug tag-iya sa Siargao Surf Academy. Ug si Nelby Blancada, 28 anyos, nga sama nila Marama og Piso, nagdako usab siya sa Siargao Island. Si Nelby giila isip #1 women's in Asia niadtong 2016 tungod sa pagkadaog sa Quicksilver Padma Challenge nga gihimo sa Indonesia sa edad nga 14 anyos. Nagsugod si Nelby mag-surfing tungod usab sa impluwensya sa iyang kinamagulang igsoon na si Nelby Blancada nga unang babaeng giila na #1 surfer sa nasod. Gawa sa pagka-surfer, usa-usab siya ka-instructor sa mga turista nga gabisita sa Siargao Island. Tuig 2017, kauban si Marama og Piso nga na-appeal sa Philippine National Team. Nakigtigi siya niadtong 2019 sa Southeast Asian Games nga gihimo sa San Juan, La Union. Di nakuha ni Nelby Blancada ang gold medal sa shortboards women's category. Sa wala pa miadto sa El Salvador, gihatag higayon ang Bisaya gyud nga makigihinabi sa atong tulo ka mga Bisaya Pride. Sobra na mo ka excited kay Swan. Amo ining amo goal sa amo mga team kay sige na kamo training para sa World Surfing Game para El Salvador. So excited ka radyaw tapos ready na ganoon kami. Duha kategory ang surfing. Women's and men's. Tapos bawat country daoy kuan 6 competitors. 3 girls tapos kuan tulo ka lalaki. Ang comp mag-start kay kuan ni 29 to June 6. Pagdating namin doon, rest muna namin. Pag-abot na mo dito, race. Pahulay sa amin mga 1 day and then start na ako training. Mapasalamat pod sila Marama, Nelby ug Piso sa suporta nga ilang nadawat gikan sa ilang pamilya ug sa mga katawang mituo kanila, labi na ang Philippine Sports Commission. Salamat karadyo sa tanan na nagsuporta, tapos especially sa ato mga pamilya, tapos sa mga taga-Pilipinas, salamat karadyo na sa tanan medyo nataghatag, tapos sa idyo pagdugma sa mga kapwa. Sa ako pamilya, labi na sa ako bala na ako na malagawan niya ako sa sponsor, sa tanan nagtabang,
Pwede ako karadyo may sa inyo. Sobrang ito sama-sama. Sa among mga team. Salamat. Una sa tanan, di mo nagkakalikala, no? Pasalamat ako sa pamilya sa ila. Sobrang nila ka-supported sa ako. Tapos, magpasalamat sa ako sa Philippine Sports Commission na sila naghatag sa mga opportunity na makaduwa ng team. So, sobrang na ako ka-excited. Ilabi na naman sa local government sa Siargao, sa Ginagona. Ug aron ipakita ang suporta, ang Bisaya Gyud ning hatag gamay nga baon sa atong mga magdudula. Marjaw, Bisaya Gyud. Karon nga miabot na ang atong delegado alang sa surfing games sa El Salvador ug kamulo na silang bansay alang sa umabot na kompetisyon sa umabot na Mayo 29 hangtod Hunyo 6. Kauban nila Marama, Piso ug Nelby ang uban pang miyembro sa Philippine team nga sila Rogelio Esquivel Jr., Daisy Valdez, Vea Estrellado ug coach Ian Saguan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!